Bisan kun lakip sa apektado sa baha tungod sa Bagyong Tino, kining Monastery Chapel sa Cebu Archdiocesan Shrine sa Jesus Nazareno. Padayong nangandam alang sa kapistahan ugmang adlaw. Ang report ni Fem Ridomabo. Niadtong September lang sa niaging tuig, gisugdan ang pagpatuko dining simbahan sa Cebu Archdiocesan Shrine sa Jesus Nazareno sa bag-o nilang lugar sa Barangay Dumlog, syudad sa Talisay. Ug hangtod karon 10% pa lang sa iyang katukuran. Ug niadtong November 4, lakip kining Monastery Chapel sa Jesus Nazareno ang gibahaan atol sa pagkusukuso sa Bagyong Tino. Ang tubig din sa ato ang shrine lampas gid og tawo, no? Moto nga na kuan na apil og humod og kaanod ang mga gamit sa pari, no? Ang sound system, microphones, computer, organ, nya tulo ka buk na wa gyud to tanan. No? Padayon lang gihapon, no? Diha ang pagsukod, no, sa unsa ka lawom ang atong pagsalig sa Ginoo. Apan bisan pa man niini, padayon ang ilang pagsaulog sa kapistahan sa Jesus Nazareno. Pinaagi sa mga gipahulam nga tent sa barangay ug sa Talisay City LGU. Lakip na ang mga bangko ang magsilbi unang lugar kung asa sa ulugon ng mga santos nga misa. Karong adlaw ang bispira sa kapistahan sa Jesus Nazareno. Ilang gihimo ang caravan inay foot procession alauna pasadok dinihang hapon. Gisunod dayon ang santos nga misa nga gisaulog ni Cebu Archbishop Emeritus Jose Palma. Samtang ugma ang adlaw sa piyesta dungan sa kapistahan sa Jesus Nazareno sa Quiapo. Sa ulugon ang Pontifical Mass sa alas 3 sa hapon uban ni Cebu Archbishop Alberto Abit Uy. Samtang bisan pa man sa mga hagit nga naagian, ang mga deboto sa Jesus Nazareno sa Talisay City ang hugot gihapon ang debosyon. Nisalig lang gihapon mi ni Jesus Nazareno. Tagaan mi og kuan ba? Strength, hope nga makabangon mi. Nga unta mapadayon na ni ang construction, daghang mutabang sa pag-construct sa simbahan, pagbayad sa yuta. Samtang panawagan sa rektor sa shrine ang padayong tabang ilabi na pinansyal alang sa kahingpitan sa katukuran sa simbahan sa Jesus Nazareno. Obani Clifford Lumayag ug Rod Prado, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.